Arsobispo Jose Palma mipadala og mga religious items alang sa Lapu-Lapu City Disaster Risk Reduction and Management Office. Ang mga scapular ug mga rosaryuhan nakapadasig kanila nga moalagad pa inay mabalaka sa ilang kahimtang. Atong sayran sa report ni Lian Sinkulan. Usa ka paper bag nga gikan kang Arsobispo sa Sugbo Jose Palma ang nadawat ni Nadiel Baniasya sa miaging simana. Kalikay ang misugat kanila sa ilang pagtan-aw sa paper bag tungod kay mga religious items sama sa scapular, rosaryuhan ang ilang nadawat gikan kang Palma. Gawas niini may gipasukip usab nga suwat ang Arsobispo alang kanila. Mipasalig kanila si Palma nga uban sila kanunay sa iyang pagampo aron ang Ginoo man nalipod kanila gikan sa COVID-19. Special gift. Scapular. Gitagaan may grocery. Ang paghunahuna sa Arsobispo kanila, uban sa pasalig nga ilakip sila sa iya mga pagampo, nakapadugang sa ilang pagdasig nga maningkamot pangmualagad. Kaniadto, napuno sila sa kabalaka apan karon napulihan na sa kaikag ug kadasig. Sa pagkatinuod lang sir, ako ang balahibo sir is nanguan jud ning kuan jud man ning bawat gid siya sir banya. Feel nakuan ning so jud ang spirit ni God diri sa akong lawas sir. Makuha na amo ang faith in God. Mas strong amo ang paglaban sa COVID. Uban ni Godfrey Relien, Lian Singkulan, Balitang Bista.